Og karon, mga higala, di ta maglangan, niya ang sumpay ni naghinapustang sugilanon. Pader, Pader, I am your pader. Pader. Nangisnab lagi ka nako. Mao ba? Kung nangisnab pa ko nimo, nagistorya ka ta karon? Ah. Oh, ha? Wa ka makatingog. Pero Lids, ay, what about you and me? Ha? Unsaon na lang atong love story? Di ba nahuman na mga tong love story? Huh? Di ba nagbuwag naman ta? Oh, di magutok klaro gud. Aw, atong klaruhon. Buwag na ta. Kalain sa di mo, Lid, eh. Huwag ni kay love na ko, Lid. Ako ba ya? Love kay tika. Love kay tika. Mao ba? Oh, salamat. So, okay na ta? Okay, magyud ta. Tinuod ka, Lids? Okay ta. As friends og igsuon sa pagtuo. Excuse, Brad, ha? Sakit kaya kong dughan, kuya. Na-realize na ko nga, wag yun eh siya gugman ako. Liman ka? Kasuwal na gyud kayo. Ang pagsulti niya nako nga buwag na mi. Nga okay na ko na mi as friends og igsuon sa pagtuo. Wag gyud ako makita nga gisakitan siya. Wag gyud kaya, wag gyud. Piyasa na ako ng hilak, Long, eh. Long, may bawo ka ba, Long? Di gyud ta ko moatiman ron og problema sa laing tao kay di baya lalim akong problema rong panahon na, Long. Nahibaw ka gyud ana, Long, wa ba, Long? Naibaw ko, kuya. Ang tiyaw mo na, nahibaw ka man di ay, pero nianhi gyud ka. O gisurang-surang gyud ko sa imong problema ang way nada. Ay, sa doon na, kuya, eh. Ito sa doon ang winada, kuya. Bahinis gugma, kuya. Bahinis kasing-kasing. Unya mo ingon kang waynada. Salig sa kada kay humba na imong panahon. Ay, nanas. Maong ikaw gid akong giduol kay experience man kayo kanining gugma-gugma, kuya. Doon na naman kay experience. Hangtod gud rong problema gihapon kas bunga sa imong gugma sa una. Kay maras pamikaray. Grabe. Naagtang mang gyud ko ray. Dagway biya ni mo, Long. Bitaw, kuya. Tabangi ko, kuya. Tabangi og tambagi ko unsay akong buhaton. Ang imo ra gyud mga bulawanong tambag ang makahupay nako, kuya. Sige na, kuya, sige na. Tabagi na ko. Kaya lami agad mo sikon eh. Kititong ko ba na simod mo. Sige, sige, akong tambag nimo, ha. Na. Sige, sige. Paminaw. Pagsuwat. Ha? Pagsuwat. Suwat. Oh. Anong suwat man? Isuwat na imong problema. Isaysay na og ipadanas DYHP aron buhatan ng drama sa kung akong pasultihon. Drama ba, ipaagi mo drama ba? Itambagan pa gyud ka. Nagawa sa di mo, Oh. kuya, oy. Kanang gikan gyud nimo ang tambag nga akong gusto. Gikan gyud nimo, kuya. Yeah. Kuya. Luhay ka na ako, kuya. Kuya. Luhay ka, kuya. Luya sa tao nimo. Ha? Naluoy ka na ako, kuya. Ha? Ha? Salamat, kuya, kay naluoy na gid ka na ako. Naluoy ko nimo kay pwerte nang hibatas na nimo. Kun utan na bibi. Bibi atos na hiluton bi kay murag na dislocate ha. Di na niya na maulian sa pagkahibat. Eh. Nakay sound effects. Grabe. Nabiya sa nimo, kuya, eh. Sa ito sound effects. Tangga. Diyos ba pas kanal. Kay tinuod bitaw na, Long. Ha? Mayo kay pagkahibot mong dagway, Long. Kung di na hiluton, Long, unya, maigo nagdaot ang hangin, ano na samot. Samot na kang dinalingion, Lida. Kapiyo sa doon ang nahibat, kuya, eh. Oh. Di ka to. Ha? Di ka to? Oh, Greng! Uy, Greng! Oh, unsa man oy? Di apa ko'y gibuhat. Ay sa kaliot, Greng. Kay doon na pakita nimo, Greng. Unsa bagoy? Jesus, Maria Josep. Oy. Naunsa man taw ng dagway ni Mululong. Ano day? Naunsa gyud day akong dagway? Nakakita ka guma nga nalanay. Ha? Ing ana ang akong dagway na. Ura na kuan de. Skutsengan na kanalanay pandilanay. Na panamin, na panamin, na panamin, panamin, na panamin. Sa amin, agi. Namin. Um, Mura chuchukulanay. Piyong, ay piyong ay mong mata. Buka buhay sa kakita nimo. Ang gawa ba nimo? Buka yung mata. Oh, sita na nimo. Oh! Meow! Kaligo na ping. Manglakaw na ta karon taod-taod. Asam ta. Oh, nalimot kang Domingo ron. Unyag Domingo. Manimba ta. Di lang ko. Oh, unsa to ping? Niingon ka, dili ka. May tatog napay laing pare nga mumisa. Kay adto ko siyang oras mo simba. Tinud-anay ng imo ping. Ay dili, Gring. Nag-joke ra ko. Eh, siyempre, tinud-anay ni. Pero ping, Anhilang una ko magampo sa ato, Gring. Total, nanadam sa tagtambong og misa sa cellphone lang atong panahon sa lockdown. Nana lang ko, Gring. Ikaw, kung gusto ka nga moadto yung kag simbahan, ha, di ta kapungan. Sinang milagri ka nang nagdali paglakaw paingon sa simbahan. Siya talaging usa. Dili na lang ko maglangan. Mupauli na lang ko dayon. Unsa pa may akong dugayan. Nang, O, oy, ikaw mangguday na Lida. Si Kuya. Ay, to aras bay, oy. Sa online rami tambong og misa. Uy, Ah, sige Lida ha. Dili na ko magdugay kay nagpaabot na tos piping nako. Sige nang. Arisa ko. Lahian na gid uy. Sa una, musugat gid sila duha ni Kuya Piping kang Father human sa misa. Og si Father sad, mag-expect na gid na nila. Pero karon, wa na. Nausab na gyud. Salamat in taon Ginoo. Ni ana gyud ko sa among tugkaran. Eh, tiguwang na gyud ko eh. Di na gyud ko kaagwantag lakaw og taas-taas. Oh, uy, nganong nagkatawa man si Piping nga siya ramang usa? Oh, Ping! Ngano man ka? Kulbaan mas ni mo, Gring. Kalit mo kag sud. Ay, mas gikulbaan ko nimo kay nagkatawa ka nga ikaw rang usa. Ngano, kinahanglan gyud nga dunay kauban para makatawa. Di day pwede nga dunal kuan dunal lang kay mahinumduman nga katawanan. Ah, sa ato pa. Doon na kay nahinumduman nga katawanan. Ooy. Ang wali kanina sa pare sa misa online ba nga akong gitamungan. Ah, katawanan kayo. Way laay pare ba may muot ka. Ay, mao ba, Ping? Eh, abi ba na akong nalisuan ka na sa pangisip? Sa mapakalisos kong pangisip, Kring, nga kanunay ba ako nimong pahugtan? Ha? Puno ba ako sa pagmahal? Ah. Saba ka diha, Ping, oy. Maikog tas makadungog, Ping. Bitaw, Kring, kundi pa sa tingali tungod nimo, hagbay ra kong naglakaw-lakaw sa dan, wanay brief. Kulukoy mangyug ka, Ping, oy. Bebe, diri na, labing-labing mga tabi. Saba diha, oy. Si sabad ya. Eh, pungpas mga batanon, Ping, no? Ew. Wa gud siya mukuyog ni nang milagring sa pagsimba. Hi, Father. Oh. Wa pa day ka mo pauli. Taot-taot pa, Father. Huwatan na lang ako si Mama. Napaman siya ka istorya. Abi na ko maghuwat ka ni Lulong. Wa naman mi, Father. Mao ba? Uy, Sige bitaw siya gahangyo, Father. Nangayo og second chance. Unya, Wa ko musugot. Dako gyud ay iyang sa. Wa man gid siya isa. Aw, akong buot ipasabot, Father. Doon na siya isa, pero dili gid ingon anak ka grabe. Unya nganong di ka man magkapasaylo niya. Sayon ra man gud sultihon ang pagpasaylo, Father. Pero ang pagbuhat mo ilisod. Oh, Oh, tingali sa mga parehas nimong pari, Father. Sayon ra gid ang pagpasaylo. Di ba? Oh. Magilty sad biya ako, Father. Nga nag-serve ko sa simbahan. Nagsige og paminaw sa pagtulun-an sa Ginoo. Pero maglisod og paghatag sa pasaylo. Oh. Father, gipangita na ko ni Mama. Excuse na, Father, ha? Bye-bye, Father. Ginoo ko.